Higala arita sa lungsod sa Mabini. Of course ato ning palangga nga lungsod, so ug unsay mga panghitabo diha ato gyud ipaybalo sa katawan. Aperte naghanap tag paryente diha. Ako mga paryente diha sa Kawayanan, Barangay Kawayanan sa lungsod sa Mabini. Kumusta kayong lahat diyan? Woo! Okay nya, doon natin isgutan mga higala. Katong atong kanunay bitaw mabati diri sa atong tulumanon, si Kagawad Livito Baldo. Kato bitawng gikihan na gani taon to siya. Gikihan na taon to siya kay ako kang lagi ka na bangingon nga siya gyud usa ka maayong tag sinsiro gyud nga alagad sa lungsod. Kay dili gyud magpakahilom, mubarog unya kaayuhan sa iyong lungsod may kanunan niyang gilantaw. So niya ay bag-o nga katikaran mga higala. Nagbunga ang mga kalihukan ni Kagawad Livito Baldo kay nangayo siya mga dokumento sa buhatan sa mayor, sa buhatan sa municipal treasurer, buhatan sa accountant, ug sa Bids and Awards Committee aron masusi niya kining mga misteryoso kaayo nga proyekto sa lungsod sa Mabini. So natural, kagawad man na siya. Ang kagawad, ang sagud ang bayan mga higala, dunay gitawag og oversight function. Oversight function. Pwede sila mubuyag, magbantay sa kaluhyukan ni mayor o sa ehekutibo. No? Doon sila yung oversight function. So, para klaro yun, ang mga impormasyon nga makuha ni Kagawad Livito Baldo, nangayo siya o mga dokumento. Apan mga higala, man itong gingon. Nagpabiling misteryoso. Misteryoso yun kayo. Kay dili muhatag. Uy, dili, wala muhatag si Mayor. Og naminaw nato si Mayor Onji Grace Bernales Lim. Buutan man ni si Mayor. Buutan ni, oy. Mga Bernales yung kaliwat ani. Ambot lang, wata kay mo siyang rason, nga nagdumili siya paghatag sa mga dokumento nga gipangayo ni Kagawad Livito Baldo. So ang nahitabo, nagpatabang. O doon na, minaw. Huwag doon na yung mga katawhan karon nga mangayog dokumento niya, magdumili ang munisipyo. Ay doon na tayo kadulngan, kining gitawag og anti-red tape authority. ARTA. Kining ARTA mga higala under ba ni sa Office of the President. So dili ni basta-basta. So midangop dito si Kagawad Livito Baldo. Ug nagbunga mga higala, nakakuha kitag dokumento, no? Okay? From ARTA, Anti-Red Tape Authority. Gipahibalo diri nga dunan ay paggahimuon nga clarificatory hearing. Nahimo nag yung complain di ay ni siya. Awa may mahimo si Kagawad Livito Baldo. Mo complain, file og complain gyud. Kadi man pare pwede ni og istorya-istorya lang. So nahimo na kining usa ka complain dunay docket number. Doon na. Number 2023-1017-0228. Ug ang manubag sa mga reklamo mao kini sila. Honorable Onji Grace Bernales Lim, Municipal Mayor, Municipality of Mabini Bohol. Municipal Treasurer, Wilfredo Bernales. Municipal Accountant, GC Rose Butcon. Engineer Raymond Milicor. Chairman sa Bids and Awards Committee. Og usa ka
Christine M. Vallisera, Secretary sa Bids and Hours Committee. Ang reklamo ani mga higala nga dili o wa sila muhatag sa mga dokumento, public documents. Dili man na pwede itago. Kay dokumento publiko man na. Si bisan kinsa dunay katungod nga makapangayo ni ana. Apan sa lungsod, sa mabini mga higala, may balibad ang mayor, natural mosunod ang mga opisyalis ug wa gyud mohatag ug nagpabilin kining maong mga pangutana nga usa ka dakong misteryo diha sa lungsod sa Mabini. Okay. Woohoo. So ato nang atangan mga higala ug unsay resulta kay dunay clarificatory hearing nga pagahimuon karong Pebrero 12 alas 10 sa buntag pinaagi sa Zoom online video conference. So, clarificatory hearing nahimo na gini siyang kaso. Ato paabuton ang resulta nining mga misteryo sa lungsod sa Mabini.